paghigugma. Ang paghigugma ideal man siya, dili nato matugkad o husagayod ang buot sa buot nini. Haba nato hinumduman nga ang matupa sa ikaduhang pagbasa si Kristo sa sulat nga to sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 15 nga to sa 20 ilabi na ang bersikulo 15. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Yung sato pa tungod sa akong gugma sa Dios, John 3:16, di ba? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. So ang gugma mismo samahan alang kanato mahinungdan nga ipadala nga ang buto anak. So tungod sa iyang akong gugma kanato ang pulong sa Dios ng pagkatao nahimong larawan nga makita, larawan sa Dios nga dili makita. O kung si Kristo mo ang larawan sa Dios nga dili makita, nan ato siyang pagasudungon, ato siyang pagasundon sa mga pagtulunan, sa mga panag-inan o sa iyang kasuguan. Iyon nga ang magtutudlo sa balaod, iyang gihagit buhata ang giingon sa kasulatan, buhata ang gibuhat sa maayong Samarianon. Nang kita usab kay mga tinunan man Hesus sa atong panahon, atong buhaton ang sugo ni Hesus. Nga matod pa sa unang pagbasa, ika sa basahon sa Deuteronomio. Ang tantangon niya, Deuteronomio. So aron dili mo malibog ani, duha ni siya ka Greek words, no? Deutero means second, nomeo nomos means law. So ikaduhang balaod. So mana siya meaning anak. So gingon diri sa Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 10 ngadto sa 14 labi na sa bersikulo 10 gingon si Moises ngadto sa katawhan, kung patalinghugan ninyo siya sa tupa Dios ug tumano ninyo ang mga sugo nga naisulat niining basahuna. So ganahisgot siya sa Torah, no, sa 5 ka unang libro sa karaang kasulatan. O kung mubalik ka mo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasingkasing gayud. Nga sa ato pa, tungod kay kita mga sumusunod ni Hesus sa atong panahon, tungod kay nagsunod makita ni Hesus nga mo ang larawan sa makita sa dili makita nga Dios, siyang larawan nga makita sa dili makita nga Dios, nan ato pagasundo usab ang mga pulong ni Moises. Patalihugan nato ang Dios, pinagi ni Kristo, tumano na to ang mga sugo niya, na sa ato nabalaan, napulo ka sugo, no? Ang napulo ka sugo, 10 commandments sa English, sa Greek words, decalogue. Deca means 10, logos means word or commandments, okay? So 10 commandments, decalogue. Unya, may padayon pa si Moises pagingon, balik sa Ginoo nga inyong Dios. So we have to be reconciled with God. Kaya ang sala di ay nagputol ka na to gikan sa tuang pakiglambigit sa Dios. O nagputol ka na to gikan sa tuang pakiglambigit sa tuong sikatao. Mo din na diha ang significance sa cross, di ba? Cross. It will allow us to cross over gikan sa atong nagbulag-bulag tungo sa sala, tungo sa garbo. Maga-crossover ta ngadto sa Dios, maga-crossover ta ngadto sa atong sikatao. Mo gani na nga sa atong kinabuhi Kristohanon, essential kaayo ang cross. Sa mo tugod ang krusipio kay naama si Kristo niya na. So atong tanawon diha sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 nag-ingon kini, ang mensahe sa cross alang ni ato mga nangawala, those who were condemned, usa ka binuang, pero alang kanato mga giluwas kini gahom sa Dios. Una nga sa ato ang pagtaho sa cross,
By the way, tradisyon sa Franciscan nga mo ato gibuhat matag Semana Santa manag Kwaresma nga inigsulod nato simbahan dapat mo yukbo ta or mo luhod at ubangan sa krus. Moingon kita nagasimba o nagatahod kami kanimo, nagaday kami kanimo Ginoong Hesus, kay tungod pinaagi sa imong santos nga krus ang kalibutan imong gitubos, no? Nya mo ganyan gigaman og nanay sa ituno, no? Sa English, no? We adore you, Lord Jesus Christ, here and in all your churches in the whole world, and we bless you because by your holy cross you have redeemed the world. Nga sa ito pa sa itong pagyukbo sa krus, ato hinumduman nga mo kini ang instrumento aron kita maluwas. Ang krus mao di ay ang pinaka mahinungdanon nga imahin sa gugma, dili na ang heart ang krus di ay. Nga sa ito pa, kung maabot ang krus sa itong kinabuhi, kung maabot ang mga problema sa itong kinabuhi nga ang krus, ato kini siyang ilakip, iapil sa ganang gitawag og redemptive suffering of Christ. Ato siyang ihalad, let your suffering be an offering. Let your mess be a message of love and sacrifice. Let your mess be a message of love and sacrifice. May nundano ka rin sa maigsuon, mulahan ang atong cross, dili na siya bugat, kundili sayon. Sama na siya makatiman o pasyente, di ba? So nga naman nga nakahimo man pagtabang ang maayong Samarianhon, una sa tanan, di po ka-blame sa pari o sa Levita. Kaya basin o ituo sila nga patay, kung sa ilang magong tradisyon, ang dugo sa patay makahugaw. So, dili pwede nga muhikap sila. And of course, practical po siguro, no? Kay magani po din itabo na to karon aron dili ta pasinginlan, di ra po ta manghilabot, no? Muna siya. Ang problema lang kay tungod niya nga mao nga actuation mo nga gibuhat nahimo tang indifferent ita. And indifference is actually negligence. Magpakabuta bungol kita sa atong isikataw. Mubita na nga na ay kanta nga posibil siya, no? Ni Ruth Vergara. Pagkadaghan sa nahigmatan nga mangandoy pang matulog, kay mas tamis pang magdamgo sa mga dili tinuod. Ang saksi sa kamaturan, mupiyong lang kasagaran, ug magantos lang nga pasipadan ang gugma ug ang kangayan. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, ugway pulos ang hayag sa atong mga mata, kun sa kasing-kasing magpabilintang buta. Mas mayo pang buta tinuod kay pagpakabana pa. Kaya magpabuta-buta, pareho na siya og lisod pukawon ang nagmata. Okay, di mo pwede pukawon nagamata. Kaya pukawon ni mo ka na natulog magyod, no? Lusa o na lang, no? So, mana siya. Nabitabuti na mutana sa dito sa mga sikihor, no? Kani mga kami taga sikihor, usahay-usahipan mga suplado. Kaya may nangutana, Sir, pwede mamaagian diri? Iwa mo tubag ang ipangutana. Lagi kuhit. Sir, pwede mamaagian diri? Siya wagan ko mutubag dudong. Kaya akong gikita kwinta,
nagulang na lamang ko, naputi na lamang akong buhok. Wag ko kita diya sakyanan himuot. Makaagir ko na. Unsao na lang. No? Unsao na lang. So na siya, lisod kayo ang magpakabuta bungol. Mo kini siya. Nga ang Good Samaritan is actually an icon, an image of being compassionate and being concerned with others. And it is a work of mercy actually. Matthew chapter 25 verse 40. Whatever you do to least of my brothers and sisters, you do unto me. Ang sa ato pa, kung sa atong buhaton alang sa uban, we do it for the Lord. Dili para sa atong kaugalingon. Kung mapasaylo ta sa uban, atong pasayloon sila, not because they are worthy of our forgiveness, but because God wants us to be liberated from the burden of hatred, from the burden of unforgiveness. So lerag kinabuhi, nga wali kang pasaylo, di ba, imong kinabuhi, muna giingon, unsao na lang, no? Unsao na lang. Muga ni nandiha, sa tuang tubag sa Salmo sa 69, dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan o mabuhi kamo. Kaya kung mudangop ta sa dili Ginoo nan mo na pariyo sa pamalikas, kung magampo ka kisa may mudungog ko nimo, muduol ka nimo, maminaw ka nimo, ang Dios of course kay nagampo magka sa Ginoo. Kung mamalikas ka, manumlo ka kisa dagoy nakadungog nimo, ha? Natural ang dautan. Actually ang pagtunglo nato sa uban, ang pagbalikas nato sa uban, wala tong balikas sa uban. It's actually opening up ourselves. Kita mo yung gabukas, gigama na to nga signal ba, gama na to opening atong kaugalingon nga musulod ang daotang espiritu. Kanya dili na maayo imong kinabuhi kay gubot pa sa lukot, no? So kung wala tay gugma maigsoon, kung di ta kantigo mapasan sa krus sa gugma ni Jesus, ang atong kinabuhing pagkristohanon kawang lamang. Muday na nga, pasalamati kanang mga marites, mga marisol, pasalamati na. Kanang kusog kay mudaot niyo, pasalamati na. Munay atong tiket padulong sa langit. Unsao na lang, unsao na lang. Sama na siya maigsoon, dangop sa Dios. Kaya ang Dios gugma man, di ba? Ang Dios gugma nang kita usab may gugma. Mo po nagingon sa laing bahin sa sulatan San Juan, nga kung may gugma ka sa Dios, nga dili makita unya, dili ka may gugma sa imong igsoon nga makita, aw tig pakaruing nun ka, hypocrite ka. Nya mura ba nay daghan karon mga plastic plastic o kinaiya, plastic o batasan, ay noon epekto po siguro ni sa climate change. Kaya hasta po imong utok na po change. Teka, kalitog init, o kalitog ulan, bunukan ka sa ulan. Pareho karong ibunukan ta sa ulan, init mo ang tatuganian. Unsaon na lang. So wala siya maikso. Ang tinuod nga paghikugma mo ang pagdawat sa krus sa ngalan ni Jesus atong buhaton alang sa iyang kadayganan. Sa atong pagdangop sa atong Ginoong Jesus, atong gidala ang tanan natong mga kabugat, di ba? Ato itugyan nato kaniya. Mubita nang let your suffering be an offering, let your mess be a message of hope, a message of love. Kaya mo man siya wala sa Ginoo, wa man siya kakulangan, wa man siya sala, wa man siya kabugat. Yato ihatag niya para ang mga negative mamahimong positive. Sama sa bagyo, di ba? Storms. Ako rin siyang ibalik-balik kay ganahan kay kuani. Nagadawat ko message nga maingon, God doesn't give us a storm. Our life is not the absence of storms, but God allows storms to come to test how strong we are. Natural. Kaya kanang storms kaya negative, devastating. S becomes struggle. T becomes trouble and tormentor. Di ba na ang mga tormentos kinabuhi? O becomes oppression. R becomes rejection. Inomdumi atong kinabuhi, rejection apil na sa package. M becomes miseries. S becomes scandal and shame. Ilabi karon kaya kung naay mga problema, imbes dili makabalo ang silingan ug tibok kalibutan,
i-post man dayon mo na mga maripusa mari i-post usa unsaon na lang no sao na siya. Pero naman nato, if we take these storms as challenges, these storms that are negative become positive. So S becomes strength, kusog. Mo din ang ato mga problema, ang ato mga kalisod sa kinabuhi, may naghatag na ato kusog. Problems make us persons of character. T becomes thanksgiving. Makaantigo kitang pasalamat. Remember, ingratitude is the worst kind of sin. Mo ganito ato mga ginikanan na expel sila sa Garden of Eden kay they were ungrateful. Ang pagpakasala is actually ingratitude. So thanksgiving, matupanis Kuya Niki, kung Niki dumapit, kung makahimo kita pag-appreciate, no? Gratitude, to be grateful even to the simple things. Muna gitawag ni Kuya Niki dumapit og SALT. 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 Simply appreciating little things. Karong panahon na kay mahatag kagamay, di man pasalamat. Ingno bakang kagamaya po dani, di ba? Di ko ikausang gitagaan ako 20 ra pader. Nagani mga itabang no. Na hospital lang anak ato dito Bogos Provincial Hospital nasa. Padri, nalay magay lipay kay. Ay salamat adik ka padri. Nya unsa may ato na ako resita padri kay na hospital kong anak ko nya. Nang kinalay ko kwarta padri nya. Kabalo man jud ko mutabang ka. Nya. Nga day resita padri. Ang sayaw kita gaag 500. Wa man mulakaw. Agkagwag. Wa man mulakaw. Yung ingnan. Naraman 500 na. Kulang man padri ko. Haya-haya ko nimo. Kulang pa rin na pagama ninyo ng anak niyo kung sa pitaw niya karoon ng problema ari mo na kumudang mo unsaon na lang no unsaon na lang sao na siya kaya sa atong kinabuhi maabot yun ang mga cross no pero bintaha gatong ano na kitay magpakabana sa uban muna si Jesus i-challenge ka na to na kinato mga bukat ng mga storms should be our source of strength. Thanksgiving, pasalamat kita. And then O is no longer oppression, it becomes opportunity. R becomes resiliency, di ba? So nalipay kayo itong sa panahon sa graduation masses, no? Ako mas mo prefer ko nga motawag o graduation masses anang graduation mass para sa elementary high school. Dili na itawon baccalaureate mass, oy. Because baccalaureate mass is derived from the Latin word baccalaureatus, which means bachelor's degree. Nasa ito pa, ang musulog og tuga, kana nakatapos lamang og bachelor's degree. Unsa may natabo sa ito bisag high school, gasulog og tuga. Bisag elementary, gasulog og tuga. Samot ang kinder, gasulog og tuga. Na, sa ito pa, gasulog og tuga, niya wala ng tiguhan, muna gitawag og nagpa tuga-tuga. Unsaon na lang. Unsaon na. So dito sa tema, sa graduation 2022, resilient in times of adversity. So sama sa bamboo, no, bamboo tree. Kung adunay hangin, adunay unos, mubawog. Apan, mubalik sa pagbarog. Mura magkantas tigulang. Ang tigulang. Di ba? Bisag yuko. Maning kamot mo tindog mo barog. Aron mo labiyog. Saan na lang. Saan na siya. Muna may nungdanon kami igsoon nga atong gamiton ang mga pag-antos, mga crosses in life to become resilient in life. Flexible and yet strong enough to resist mga pagsulay. M is no longer miseries. They become management skill. We are able to manage our life. Manang may nungdanon kayo na makakaton kita sa atong mga sayop. S is no longer shame and scandal. Muna ko ang tambang ninyo. Kung na mo problema, ayaw tawag i-post dayon sa kung na mo yung mga kontra, ayaw tawag i-post sa social media. Sa mo, ayaw dada dito ni tulpo. Ano man, muna yung dalaw ninyo, maputol, tulpo, putol. Ang inyong maayong relasyon. Kung sao na lang. Sabi na siya. Atong itugyan nga to sa Diyos. Kaya wala kita ilaing kadangpan. Mubita ng Salmo 69 nitubag. Dangop nga to sa Diyos sa inyong mga panginanglan. Aron mabuhi ka mo.
Kaya kung di mo modamog sa Dios, kabuhion kun mo. Unsaon na lang, no? Unsaon na lang. So sa atong pagpadayon ni Santo si Misa Maison, so shame is no longer, is no longer shame and scandal, but spirituality, anchoring ourselves in God. So sa atong pagpadayon Santo si Misa Maison, pasalamatan nato ang Dios na napahinumdum ka nato, unsa kami nung danon ang gugma sa Dios, unsa kami nung danon ang gugma ni Jesus, nga gipakita diha sa iyang krus nga nag-ang himo instrumento sa atong kaluwasan. Unang kita, isip mga tinunan ni Jesus, ato hinumduman, nga patalihugan, matod pa sa Deuteronomy, Kapitulo 30, versikulo 10, patalihugan nato ang Dios, tumanto nato iyang sugo, nga naisulat sa basahon, mabalik kita kaniya. Ang pagbalik is to be reconciled, pinagi sa pagpangay-pasaylo sa itong mga sala. Pasaylo ko na ito, ang nakasala ka na ito, no? And then, mudangop kita, matod pa Salmo 69, dangop sa Ginoo sa iyong kinahanglan o mabuhi ka mo. Kanya diha, sa ikaduhang pagbasa, o mga sulat sa Pablo sa Colosas, Kapitulo 1, versikulo 15, si Kristo o makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Mugani na nga siya tungod siyang dakong gugma ka na ito, may halas siyang pagulingon dito sa krus, atong pagkasundon. O bisang sa atong buhaton, atong hinibuhaton, pagtabang na ito sa uban, tungod og alang ni Kristo. O kini, tungod sa atong dakong gugma, na mao nagsumada sa napulo ka sugo, ang gugma sa Dios labaw sa tanan, ang gugma sa ating sikataw sama sa itong pahigugma sa itong kaugalingon. O ang ihatag nga imahen, ihatag nga modelo, maanggod Samaritan, ang pagpakabana alang sa panginahanglan sa uban. We have to get out from our comfort zones to be able to reach out those who are less fortunate. Tungod sa gugma sa Dios, tungod sa gugma sa ating kasikataw. O di kita magpakabutabungol, kaya kita mga tinunan ni Kristo, mga anak sa Dios sa atong panahon. Manindog palihog, mag-ampo kita. Pangayon na to ang gasa sa pahigugma, ang gasa sa pagbalik nato sa Dios, pagpamati siyang pulong, ang gasa sa pagdangop kaniya, uban sa mapaobsano na kasing-kasing, o ang gasa sa pagtabang, pagpakabana, o dili magpakabutabungol sa panginalan sa uban. O Diyos na umahan, dahil salamat, nagpasalamat, nagadahay kami kanimo na ikagayunan sa pasaulong sa ito sa misa, sa mapulong sa kinabuhi nga mo na dungog, na naghagit ka na mo, nagpahinumdum ka ng pausap, unsa kami nung danon, ang pagkugma, ang padangup kanimo, ang pagbalik nga na kanimo. Dihan ni Kristo, ang pulong nga ng pagkatao, ang among Ginoong maluluwas, na pinagi siya ng gugman, mihalat siya kaugalingon, alang sa makaluwasan dito sa krus. Kami ngayon mga sumusunod, magtabang, may gugma, magpasaylo sa uban, tungod alang kanimo. Kaya ang tanan, na mo mga sugo, tanan, ni mo mga pulong, nagdala magkanamo sa kinabuhi. Pasaylo kami o Diyos sa among mga sala, tuwa sa tawhanong kahuyang, sa pagkatiga, sa among kasing-kasing, sa among pagpakabutabungol, sa mga panginahanglan sa uban. Ang itugyang sab, ang tanan namong mga panginahanglan, ilabi na ang panginahanglan sa kapiskes panglawas, kalinaw sa galamhan, kalinaw sa banay, tinuod nga pahigugmaay, tinuod nga pagpakabana. Ipadalay mo pala mga anghel ko Diyos, ano kami, malayos na ng mga kadautan, malayos na ng mga disgrasya. O ba sa pangama, ni San Isidro Labrador ang patron, Dennis Parukya, o ba sa Kapikas, si Beata Maria de la Cabeza, o ba sa pangama, sa Mama Birhen Maria Minahan, sa Kanunayang Banabang Birhen sa Carmen. Kinagi pangayo, pinagis ang Kristo Kristo man nakabuhi kariban kanimo, sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa alang sa manong sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Dakaratan Diyos, pinagis ang isang palabagan. Tayo, ato ka rin sunod ang pagpadayag sa atong pagtuo. Kita tanan.